Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga nagtuyo sa Cagayan de Oro City. Ang atuman tampo nagdasangan nga Steve. Gupahang Clarice ba no? Lagi bay Binsoy. Pa niya. Dili gid kalimod. Bright pag yun. Maugid. Swerte gid kayong lalaki nga mauyab niya. Maugid ba Kita ani ako tumlang kita sa pangandoy ani da. Aw, ikaw tingali may chance ka anang Clarice kay arangan kay kagnaw. Unya, may sa klase. Pero ako ani murag hanap kayo eh. Hanap kayo. Na. Di na natin manghandoy yung ingon na ba yung klasya sa babae eh. Sakit ang mulaom. Mausa. Oy. Balik na tayo sa classroom. Kumana ang recess. Tana. O, tana ba? Class, get your notebook and copy everything on the board. This will be your notes for the upcoming periodical exam. Ma'am. Steve, why naglingkod din he? Wa man Clarice. Absent pa si Dana. Okay. Pwede ari lang sa ako. Dili magud ko makaklaros giswat sa blackboard. Sure. Why problema? Thank you. May problema? Akong ballpen dili mo agi. Mo ba? Aldo na ko yung extra. Basid ganahan ka. Sure ka? Oh. Kadit. Yaraw. Thank you kaayo. Ilisan na ko ni. Ayaw na eh. Napakuyadaghan nga mga ballpen sa bahay. Imo na lang na. Thank you. You're welcome. Steve, thank you sa ballpen ganina ha. Ay kaso? Basin, gusto ka mag-snacks. Librehan di ka. Ha? Ayaw lang eh. Okay ra. Busog man ko. Kung ano lang, libre ka ni weekend? Nga naman. Invite on ulit ikas amo. Birthday man sa kong papa. Ha? I hope dili ka mo balibaran. Oh, sige. Ang sa pang orasa? Mo ba? Ginvite ka ni Clarice sa ila? O bay, birthday ko no sa iyang papa. Hindi man ta ko mo adto kay mauwaw ko. Pero di pa sa pabalibad. Ako pa nimo no. Adto oy. Si Clarice na nang nag-invite nimo. Maayo kinakaanhi ka gyud. Dali Steve, ipalailati ka nila mamagpapa. Ha? Nice to meet you, Steve. Nice to meet you, sad, madam.
Mura ganahan ko nimo para sa akong anak. Unsa, sir? Pasensya ka na lang, ma, magpapa, ha? Mga siawon kito sila. Lagi. Mailan bitaw, Clarice? Oh, lo. Yagan ko nimo sa aping. Thank you, kiss. Clarice. Asban ako. Salamat sa pag-anhi. Panguyabi na dayon. Klaro kay na ba nga naibog na si Clarice nimo? Bay Binsoy. O sige ka, maunahan gani ka na. Daghan ba yung nag-atang anak niya din sa ato eskulahan? Manguyab ka na ako? Oh, Clarice. Doon na pa ko yung chance? Karon pa lang. Gisugot ati ka, Steve. Oh, tinuod? O sa pamayto kaya na ako. Dugay na kati kang crush. Dili lang ka managad na ako. Seryoso ka? Ako? Crush ni mo? O lagi. Sao na. Dili lang gid ka managad na ako. Sorry. Mauwaw masagod ko. Saan nga, gwapa baya ka o niya, balahit pag yun. Dili ito maghisgot pa, ana. Ang importante karon, kita na. Thank you, Clarice. Thank you. Isaan ako. Dili tagit ka pasakitan. Thank you, Steve. Last na lang ginato bay, sunod tuig bay, o makagraduate na ta. Yes! Taray graduate ba eh? Malagdi na tingali kung makapadayon ba eh? Ano man? Na, lisod na kay ba eh? Di na makasuporta na ko sila si mama at papa ba eh? No, ano ko na gud. Oh, agwanta na lang gud. Usa ka tuig na lang bitaw. Ay, wala na sa goy gana ba eh? Makawa mo gud sa gana nga, kada tuig na lang, sige kong ingon ani ba eh? Sige, permisori, kada exam. Nga, baon pa gid. Ay, Bay, mas maayo pag mundang na lang ko ba eh? Wa pa yun naon ba eh? O, good luck ninyo ni Clarice ba ya? O congrats daan. Luya sa gong binsoy, good. lagi, luoy yun. Unsaon, lisod magid sila. Unya, dagan silang managsuon. Bisag usahay, boring kay hunahon-naon nga ako rang usa nga anak. Pero, makaingon sad ko nga swerte gihapon ko. Kaya wa may laing hunahon-naon sila sa papag mama, kung dili ako ra. Wa ko'y katungha. Maog yun. Ako bitaw, bisag duha ra ka buok ako manghod, maglisod man gihapon. Samo ta sila sa Binsoy. Sige lang. Iampo na ko per me, babe, nga puhon. Matuman na gid ang tanang butang nga imong gipangandoy. Thank you, babe. Unsa may plano nimo sa akong anak, dong Steve? Taon-taon naman sukad mo nakagraduate. Naanasad mo ikaw galingong trabaho. Unsa man, wa pa kay planong pakaslan ang akong anak. Sa pagkakaroon dito,
Uwa pa. Kuan manggod kining gusto manggod ko nga kung maminyo namin ni Clarice, doon na namin kuan kining komportabling Pinoyanan. Gusto na kong ihatag niya ang kaharuhay sa kinabuhi. Believe gyud ko nimo dong. Wa gyud mi masayop sa iyang mama sa pagsalig namo nimo. Mahal kaya na ko si Clarice dito. O isaan na ko ninyo, dili gyud na ako gubon ang inyong pagsalig na ko. Ayaw ka blakat dito. On kung hanay na ang tanan, kamo ang una na kong pahibaon nga mag-propose na ko ni Clarice. Salamat dong. Nak, wa naman kay tarong pahuway ang imong kalaki, uy. Hago na gani kayo ka sa imong usa ka trabaho, uya. Nagdugang pag yung kagaing trabaho. Asan mo yung pahuway, ana, uy? Naanad na nilawas na ko pa eh. Pero di na maayo, ha? Okay naman miss mama ni mo, God, eh. Ipahimutang naman minimo. Nya yung may suon sad. Na sa mga trabaho. Kinahanglan gyud ko nga maningkamot pa. Kaya mag-propose na ko ni Clarice. Uy, mao ba? O gusto na ko nga dalion ni pa kay gamay na lang og kuwang. Mahuman na nako bayad ang house unit nga akong gikuha para namo. Nalipay ko ng balita, Dokta. Eh, kanus ba na mo planong mag-propose? Steve? Nganong doon ay mga petals sa palibot ni maong restaurant? O nganong kita na may tao din eh. Tungod kay espesyal ng adlaw para nako, babe. Mao nga gituyo gini nako nga ipasit na pug ingon ini ang restaurant. Steve, Will you marry me? oh God. Yes. Sus nga no. Steve, I'm sorry. I'm sorry. Please, barog na diha. Nga naman. Ano na ko isa ni mo? Naku kayo. Masaya. Mabdos ko. Unsa? Chris. Pero, unsa kita buka? Kinsay amahan? Steve, sorry. Sorry. Kinsay amahan? Si Binsoy. Mag 2 months na akong tiyan. Sorry. Pero dili na ako kaya mamakak pa ni mo. Pasaylo ako. Clarice. Grabe ang kasakit nga akong gibati sa dihang limaw anak ko. Nga mabdo siya. Ug ang mas nakasakit yun, kaya ang amahan, suod na kong amigo. Lisod dawaton. Grabe ang kaguol o disappointment sa iyang mama o papa niya. Kay ngano kuno nga nahimo to ni Clarice nako. Sakit ig kaayo para nako kay pila ka tuig nga naghago kog maayo para lang sa among kaugmaon. Pero gipulihan ako niya sa akong amigo nga standby. Pero wa ko nahimo tungod kay inuyuan man niya ang nahitabo niya. Manghinaot na lang ko na magmalipayon sila. Di na lang kutob. Daghang salamat, RMN.